wala ni man double trouble. Dili gyapon. Ah! Gosh! Di ba sa Granny 1 panot si Granny. Sa Granny Escape Together kay nagka-hairless siya. Diri kay upaw na jud siya diri do. Tanawa ha. Asa siya? Ha! Awa di ba? Upaw na lagi siya. Na stiff neck lagi ka siya chat. Ay man ano. Hala gosh, yung kagikuha gasolina. Wait. Isa ra po dali. Ah! Ay! Last. Nice! Ay! Sabi. Ay! Gosh, yung gagisugat ko, piskot ko. Asa mo mga gamit? Uy, Diyos ko Lord. Ah! Allah! Gwapo unta kasutumbits. Piskot gayo. Uy. Okay, safe key. Ambini. Okay, chat tayo siya. Ay! Awa, pwede pa dyan kumambak. Ala, kagago ka! Ayaw sa! Ay, sabi. Abre! Yawar! Ayaw sa! Wadi abre! Agay! Tuyok. Dali! Ah! Yawar! Asa siya? Abre! Dugaya, maabre! Uy, pis! Ulo! Ya, pre. Huy, abre! Uy! Ala ka! Abre! Di ba? Siya na president ko sa Jess Rules sa sulod sa room. Kuan, dapat naka-follow kaya Tords. Persasa ni remote. Kanahon jud mo ni Dos. Diloy ka gwapo. Ah! Oo. Yeah! Soda. Persasa to soda. Persasa to soda, oy. Para sa law, oy. Biskot, oy. Okay, nice. Napay screwdriver. Mama! Ako kasi mahiyain ako tapos nagyom sa ko, wala ako nagawa doon. Peace. Ay! Lakinta be. Gusto mo makitag mag-lock-in ko aning duwaan eh? Pagtara! Yaw! Ghost! Ay! Chat, asaw na ang padlaki bay! Basig na sa lechon chat. Asa bitaw ang padlaki bitaw bay, uy? Asa ang granny chat? Ang granny? Asa? Ah! Chat, W escape chat. I need to open the other locks. Ask ko to Fardom. Çok var burnumda hep tutlar var